God is good all the time. God is good. Amen. Pakpakan daw nato atong Dios sa makausay igsoon. Og ingna ang Dios sa tibok na nimong kasing-kasing. Thank you, Lord. Murag diri ra akong nadunggan dapit, diri sa akong wala-wala. No? Sa makausa, let us say from the bottom of our hearts, thank you, Lord. Amen. So, mga igsoon, last week, naghisgot ta about gratitude is the right attitude. No? Ang pagkamapasalamaton, usa ka maayo o insakto nga kinaiya. So, before ta magsugod, gi-request mo na ako sa pagtindog. Mag-ampo ta igsoon. Lord, salamat kaayo nining orasa. Salamat sa imong pagkamatinod. Anon, tinuod kaayo, Lord, ang awit nag-ingon that all our life, all my life, you have been so faithful, Lord. And tungod kay matinud-anon ka, Lord, walay rason nga dili mi makapasalamat nimo. Walay rason, Ginoo, Lord, nga dili mi mapasalamaton, Lord, sa tanang panahon. Tungod kay sa tanang panahon, dili man siguro maayo, but sa tanang panahon, maayo, kaayo ka nga Dios sa among kinabuhi. Lord, sa diha mo padayon mi, Lord, among gi-entrust diha nimo ang tanan, among kasing-kasing, among gihalad nimo, mahimong abli, mahimo ming matudluan, makorek, Lord, mahimo ming maabrihan, Lord God, sa imong pulong. And I pray, Lord, ang imong presensya maghari. I pray that your anointing, O God, will rest every lives, every heart today, this morning. This we ask and pray in Jesus' mighty name. Amen and amen. Makapanglingkod ta igsoon. Excited ba ta maminaw sa pulong sa Ginoo? No. As I was preparing this kanang message igsoon, daghan kaayo gi-remind si Lord sa akong kinabuhi. Daghan kay kog nahinumduman sa mga panahon nga dili ko mapasalamaton sa Ginoo. Nay mga panahon sa akong kinabuhi igsoon nga maayo sa karapog kong pasalamat sa Ginoo. Pero sa mga panahon gani nga dili maayo akong giatubang na ako sa mga adlaw sa panahon sa akong kinabuhi nga na ako sa mga kasakit, na ako sa mga paghilak, na ako sa mga problema, dili ko makapasalamat sa Ginoo. But sama ninyo igsoon, mahimong makorekta. Amen? Sa dihang ako pod, nakorek ko sa pulong sa Ginoo. No? So, atong hisgutan karong kabuntagon igsoon is about benefits. Benefits of being grateful. No? Nag-ingon ang 1 Thessalonians 5:16, give thanks in all circumstance. Inay mong tapad, all circumstance. Sa tanan nga circumstansya, no? For this is the will of God for you in Christ Jesus. No? Before ta maghisgot igsuog mapasalamaton, hisgutan sa nato una unsa unsa may opposite sa pagkamapasalamaton. Ha? Dili mapasalamaton, of course. Unsa may attitude, unsa may kinaiya sa usa ka tawo nga dili mapasalamaton igsoon. No? Looran, tinuod. Always complaining, number 1. No, duhara ni akong isgutan nga kinaiya. Sa usa ka tawo nga dili mapasalamaton, ingon si Pastora Looran, no, usa sa mga kinaiya. Always complaining and murmuring, kanunay kana bitawng complain, reklamador, I should say. No, bagulbulan. No, usa na sa mga kinaiya igsoon. According to William Arthur Ward, a complaining heart reveals an ungrateful heart. Ang usa ka kasingkas, ang usa ka baba or dila nga kanunay nagreklamo, nagbagulbol, nagpadayag na sa imong kasing-kasing, unsa ka dili mapasalamaton sa Ginoo. In Numbers 14 verse 2 igsoon, istorya ni about sa mga Israelites. Numbers 14 verse 2, all the Israelites grumbled against Moses and Aaron.
No? Ang mga Israelites, nagbagulbul, nagreklamo sila sa ilahang leader nga si Aaron o si Moses. No? Reklamo sila, sa may atong makaon, gutom naman kaayo. Uhaw naman kaayo, asa man ta mangitag tubig, asa man ta makainom, no? Reklamador kaayo, bagulbulan kaayo. To the point nang ingon sila nga, may pahinuon nga matay kami dito sa yuta sa Ehipto, umaayo paunta kong nangamatay kami ni ining kamingawan. Don't you know, igsoon, sometimes, parihata sa mga Israelites ba? Naaga ni sa panahon nga kalisod, naa sa panahon sa pagsulay, walay makaon, no? Magbagulbul dayon ta. No, magreklamo dayon ta. Daghan din kayon ta og mga pasangil. Dugaya kayo sa sweldo, oy. Naprinda na ako ang sweldo. December, wala ko'y sweldo. Sa January na ko magkasweldo. No, taasa kay sa linya, oy, mahala kayo sa gasolina. No, ang gasolina ba, ubos ning taas. Ning taas. No, mag-hike na lang ta. No, hinay kayo ang negosyo. No, kanang, grabe akong boss. Gitagaan ko sa tanang trabaho, di naman unta na appeal sa ko ang job description. Mag-cell group na pod mi, giteksan na pod ko. Dugay ra ba kay mahuman? Simba na pod. Daghan kay tagreklamo igsoon, daghan kay tagbagulbol. Kabalo ba mo igsoon that if you are murmuring and complaining, you are murmuring and complaining against God? Wala ka sa tawo nag-complain, nagbagulbol. No, sama sa mga Israelites, nagreklamo sila, naingon sila kay Moses, no? Daghan kay sila reklamo, daghan kay sila bagulbol, mga hinaing nila kay Moses. No? Ingon diri igsoon. Don't you know that if you murmur and keep on complaining against the authority God established upon your life, you are complaining and murmuring against God. Nagreklamo gani ka against sa imong leader, nagreklamo gani ka against sa imong parents, or nagreklamo ba ka daghan kay ka magulbol against atong government, you are murmuring and complaining against God. No? In Numbers 14:12 igsoon, no? Niingon si Lord, the Lord said to Moses, how long will these people treat me with contempt? How long will they refuse to believe in me? In spite of all the signs I have performed among them. No, Numbers 14, verse 27 to 30. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. How long will this wicked assembly keep complaining about me? I've heard the complaints of the Israelites that they have been murmuring against me. No, nakadungog di ay ang Ginoo igsuon. Nakadungog siya sa imong mga pagbagulbol, nakadungog siya sa imong mga reklamo. No? Ang kanta igsuon nag-ingon ganina, no, sa atong pagsimba. For all my life, you have been so faithful. Matinud-anon ba ang Ginoo sa imong kinabuhi igsuon? No? Sa tanang panahon, God is so faithful. Then, naay mga times sa atong kinabuhi, nganong magbuklamo man kita? Nganong magpagulbul man ta? Na God is so kanang faithful, matinud-anon siya sa iyang mga saad sa imong kinabuhi. Ang Ginoo daghan kay siya mga saad and never sa usa ka higayon nga ang Ginoo ning pakyas sa iyang mga saad nimo igsuon. Amen. Ingna imong tapad ang Ginoo matinud-anon sa imong kinabuhi. No, the worst person to be around is someone who always complain about everything and appreciate nothing. No, ang pinaka-worst nga tawo igsuon is kanunay nga sigig reklamo, bagulbol, pero maskin usawa man gyud makapas. Nakasulay, nakadungog na ba ka? Una ba kay amiga na igsuon nga every time magkuyog mo, bagulbol na lang, reklamo na lang. Ganahan ba ka makikuyog ana? No? Naka-remember ko sa wali ni Pastor Sammy last. No, ang reason, usa sa mga rason nga babag sa usa ka dili mapasalamaton, no? Kanang tawo nga bagulbulan, reklamador, no? Wala na diri, amen?
Ingnay mong tapad, dili na ikaw. No? Ingon ang Philippians 2:14, do all things without grumbling or disputing. Himua ang tanang butang. Sa walay bagulbol, sa walay reklamo, no? When you say disputing, it means argue, namoy gilalisan, discuss heatedly. No, grabe ang discussion, init kayo. Nagsulod pa lang nimo. Grabe ka igang, oy. Aircon man unta, pero anong igang makayo tungod kay, no, grabe, galalis. Grabe ang mga words na gawas, init kayo. No? With all your heart, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, himua ang tanan nga dili ta magbagulbol, no, dili ta magreklamo. Second, attitude of an ungrateful person is always pointing to others, no? Or blaming others their circumstance, no? Problem, mga trouble, no? Kanunay mamasol, no? Sige, pamasol, kana manggod siya, no? Exodus 16:3. And the children of Israel said unto them, would to God we had died by the land of the Lord in the land of Egypt, when they sat by the flesh pots, and when we died, eat bread to the full. For you have brought us forth into this wilderness to kill this whole assembly with hunger. No? Na mga times ato ay igsoon, dili lang tabagulbulan, dili lang ta reklamador, mahilig ta og kanang point tudlo ba sa uban, basol sa uban, sa mga circumstances nga ato ang giatuban. Siya manggod, naingon ani ko, no? Tungod manggod niya, no? Wala tay kanang, we are irresponsible ba sa ato ang mga decision making, no? Sa ato ang mga actions, we are not responsible, no? In Jude 1:16-25, these people are always 16-25. No, let me read it. These people are always grumbling and blaming others. They follow their own evil desires. They brag about themselves and flatter others in order to get their own way. No? So the man said, okay. So, ingon na igsuon, no? Sama ba sa nahitabo sa book of Genesis? No, I know all of us are so familiar with this story about ni Adan ug ni Eva, no? In the book of Genesis. Ingon diri, gi-confront ni Lord si Adam, no? Tungod kay nangita si Lord ni Adan ug ni Eva, asa naman mo? No? So sa diha ni ana si Adam, naara mi dili Lord, ning tago mi, kay hubo mi. Ni ana din si Lord sa ilaha. Gikaon ba ninyo tong kahoy nga akong gi-forbid? Unsay giingon ni Adan? Then the man said, the woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree and I ate it. Ang babayi nga imong gihatag nako, siya ang hinungdan nga nuning kaon ko. Then the Lord said to the woman, what is this you have done? Unsa man imong gihimo? Nga imuha mang giangin si Adan, anak ko dayon si Eva. The serpent deceived me and I ate it. No, so the Lord God said to the servant, because you have done this, no, cursed is the ground now. Igsuon na mga panahon sa atong kinabuhi nga kanunay tang ga-point out sa mga tawo sa ato ang mga decision making. Na mga times nga mo failure ta, siya man gud ang hinungdan. No, we are not responsible enough to take full action no? They never take the responsibility for their own action. Naa sila'y kanunay nga mga excuses. No? Ingon si Robin Sharma, blaming others is excusing yourself. Ang kanunay nga tawo nga nag blame sa uban, no, iya gi-excuse iyang kaugalingon. No?
Wala siya kanang, unsay tawag ana, kanang tulubagon ba? No? Dili tayo ngunana nga mga Kristohanon igsoon. Amen? Kay tungod kay mahimo tang mature enough sa ato ang mga own actions. No? Romans 1:21. For although they knew God, no? Katong mga Israelites, they did not honor Him. Wala nila pasidunggi ang Ginoo by giving thanks to Him. But they became futile in their thinking and their foolish hearts were darkened. So, dili day ta mahimong mapasalamaton igsoon, we are dishonoring God. Wala na to gi-honor ang Ginoo sa ato ang mga kinabuhi. No? Kinahanglan, let's honor the Lord by giving thanks unto Him. No? Ang verse kanina ang akong gibasa sa 1 Thessalonians 5:18, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you, no? In Christ Jesus. So in every class of society igsoon, gratitude is the rarest of all human virtues. Ang pagpamapasalamaton, mo daw na'y pinaka kanang gamay ba? Rare, talagsaon ra kaayo nga magpasalamat, kinaiya nga mapasalamaton. Unsa may hinungdan igsoon? Unsa may rason nga ang tawo ungrateful man? No? Let me read you sa book of Luke, chapter 17, verse 11 to 19. Now, it happened as he went to Jerusalem that he passed through the midst of Samaria and Galilee. Then, as he entered a certain village, there met him 10 men who were lepers, who stood afar off, and they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. So when he saw them, he said to them, go show yourself to the priest. And so it was that as they went, they were cleansed. Nahimo silang na ayo. No? And one of them, when they saw that he was healed, returned. No? Ang usa nila, among 10 igsoon, sa diyang na-realize niya, nakadawat siyang kaayuhan, ning balik siya. No? And with a loud voice, he glorifies God. Iyang gidayig ang Ginoo and fell down on his face and give him thanks. And he was a Samaritan. No? And verse 17, so Jesus answered and said, were there not 10 cleansed? Dili ba to pulo man mo ang nangaayo? But where are the 9? Asa naman ang siyam? Were there not any found who returned to give glory to God except this foreigner? And he said to him, arise, go your way. Your faith has made you. No? Na yung mga reasons igsoon nga nung ang usa ka tawo ungrateful man, no? Dili mapasalamaton, no? Usa sa rason igsoon is nahimo siyang greedy, discontent. No, walay pagkakontento, no? No? In this verse igsoon atong makita nga sa dihang giayo sila sa Ginoo, no, leprosy in the Old Testament is a symbol of sin, no? Sa dihang giayo sila sa Ginoo, ang siyam wala ning balik, no? Aha ka sila nangadto, no? Nagwonder ba mo, nakapangutana ba mo igsoon ug aha ka ni sila nangadto? No? Naay mga times pod sa atong kinabuhi ba? Uban nato, no? I remember sa kadaghan na sa encounter. Giayo sa Ginoo, gipasaylo sa Ginoo, giluwas sa Ginoo. Pero wala na malik. Nakato sila ron, no? No? Wala na malik. Sometimes sa atong kinabuhi, ingon anak po tayo soon. Mupadayon ta sa atong paglakaw, wala na tay panahon nga mubalik, wala na tay panahon sa pagpasalamat sa Ginoo, wala na tay panahon sa pag-cell group, sa pagpagamit sa Ginoo sa atong kinabuhi. No? Nahimo tang kanang ato ang kaugalingon ang atong gihuna-huna. No? Nahimo tang nagsigi na lang tagtrabaho, nagsigi na lang tagdegosyo. Even sa panahon sa Domingo, mga bripata, tungod kay nagdaginot, may na lang. No? Walay pagkakontento. No? Greedy. No? An ungrateful person, igso, nag-ingon diri, no? According to David Bednar, suffers in poverty of endless discontentment. Ang usa ka tawo nga dili mapasalamaton,
wala gyud na siya pagkakontento. Kanunay gyud na siyang nangita og more pa. Na kanunay gyud na siyang nangita og unsa pa iyahang maangkon, unsa pa iyahang mga goals, gusto ko makabalay, gusto ko makasakyanan, no? Gusto ko makabato ni ini, no? No, being grateful, no? Being grateful igsoon usa ka mapasalamaton diha sa Ginoo is dapat mahimo tang kontento. Amen? Mahimo ina imong tapad, be content. So, ang usa ka tawo igsoon, ning balik siya. Pagbalik siya, nagpasalamat siya sa Ginoo. Unsa iyang gihimo, ning luhod siya, no? Being grateful igsoon sa akong nakita sa verse is an action word, no? Ming balik siya ning luhod siya atubangan sa Ginoo ug nagpasalamat siya diha sa Ginoo, no? Naay tribe igsoon sa West Africa, gitawag ni siyang Maasai. Naa sila kanang lahi nga pamaagi pud ba of saying thank you, no? Ilang iba, no, they bow down their forehead on the ground, no? Ilahang mo bow down sila, ang ilahang kaning agtang ilahang ibutang sa ground, no? That moingon dayon sila, my head is in the dirt, no? That is one way of saying thank you, no? Napoy uban naay African tribe igsoon, the way they express their gratitude is by sitting for a long time in front of the hut of the person who did the favor and saying, no, literally moingon sila, I sit on the ground before you. No, ikaw igsoon, unsa man imuhang way of giving thanks? Unsa man imong pamaagi nga magpasalamat ka sa Ginoo? Unsa man imuhang action, no? Gihimo nga magpasalamat ka sa Ginoo, no? Gihatag ba nimo imong panahon, imong oras? Gihatag ba nimo imong kinabuhi? No? Gihatag ba nimo ang imong pagsimba diha sa Ginoo? Gihatag ba nimo imong panalapi? No? Imuhang tithes, offering, no? Gihatag ba nimo igsoon? No? Sa pagpasalamat diha sa Ginoo? Amen. I know nga imo nang gihatag kay ug wala ka karon, no? Pagpagi imong kaugalingon igsoon tungod kay naa ka. No? Ikaduha nga reason nganong ang tawo kanang ungrateful man tungod sa garbo. No? Ang tawo nga garboso dili gyud na siya mapasalamaton. Nag-ingon ang Proverbs 29:23. A man's pride brings him low, but a man of lowly spirit gains honor. Proverbs 11:2, when pride comes, then comes disgrace. No? Daghang mga tawo igsoon, they see, gilantaw nila ang kanang pagpasalamat or mapasalamaton as weakness. No? Kana bang kaluyahon. And they don't want to be seen. Dili sila gusto nga makita nga luya sila. That's why, para nila, no, lisod kaayo magpasalamat tungod kay usa ka kaluyahon ang pagpasalamat. Amen? No? No. Dili mapasalamaton, no, tungod kay para nila usa ka kaluyahon ang pagpasalamat, no? Moingon dayon siya sa iyang hunahuna, sa iyang kasing-kasing, ako na gud ni. Garbo, no? Basta ako, or tungod yun ni nako. No, walay makalabaw nako, no, walay makalupig nako. No, ingon ana ilang kasing-kasing, sila ra gyud permi naay garbo, no? Dili mapasalamaton tungod kay para nila ang mapasalamaton is a weakness, a sign of weakness. No? If you don't start appreciating what's right in front of you, you might end up losing it, igsoon. Kung dili gani ka makapasalamat sa mga butang nga naani mo, no, definitely ang mga butang nga naani mo mawala na nimo. No? So, kinahanglan igsuon nga naatay kasing-kasing nga mapasalamaton. Nag-ingon diri sa Chronicles igsuon 32 verse 25, no? As I was reading this verse, mura kog nahadlok ba? But Hezekiah did nothing for the Lord, no? In return for the benefit bestowed upon him.
No? Si Hezekiah igsoon, wala siya gihimo, wala siya nagdaig, wala siya nagpasalamat sa Ginoo sa tanang butang nga gihatag sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. No? Sa tanang pabor nga iyang naangkon. No? He did nothing for the Lord in return for the benefit bestowed upon him. Because his heart had become so proud. No? Usa sa reason da igsoon nga dili ta mahimong mapasalamaton tungod kay nay garbo atong kasing-kasing. Naabay garbo atong mga kasing-kasing. I hope no nga mabadlong ta sa pulong sa Ginoo. Amen. No? Tiwason ako ang verse. Therefore, mo nang maingon ko nga nahadlo ko ani nga verse igsoon tungod kay therefore God's wrath came on him and on Judah and Jerusalem. No? Basahon ako completely ang verse balik. Then Hezekiah did nothing for the Lord in return for the benefit bestowed on him, because his heart had become proud. Therefore God's wrath came on him and on Judah and Jerusalem. So let us check our heart igsoon ug naabay garbo. Let us check our heart ug mapasalamaton bata. Amen? No? So what are the benefits of being grateful? Unsa may benepisyo sa usa ka tawo nga mapasalamaton? Una, no? Gratefulness keeps the channel of God's favor open. Ang pagkamapasalamaton igsoon nag-abri, no? Sa purtahan sa Dios sa pagpanalangin niya sa ato ang kinabuhi. Amen? No? Ingon diri sa Matthew 4:19, sa dihang si Jesus nagpasalamat siya sa Ginoo igsoon. And he directed the people to sit down on the grass, Matthew 14:19, taking the 5 loaves, no, and 2 fish, and looking up at heaven, he gave thanks and broke the loaves. Then he gave them to the disciples, and the disciples gave them to the people. They all ate and were satisfied, and the disciples picked up 12 basketfuls of broken pieces that were left over. So the number of those who ate was about, pila gani igsoon? Ang napakaon atong panahona, 5,000 men, beside men and women. Wala pa dailabot ang mga bata at mga babae. 5,000. Unya, with 5 loaves of bread and 2 fish. Imagine igsoon. That is the benefit og usa ta ka tawo nga mapasalamaton, no? Sa dihang gipasalamatan ni Jesus ang pagkaon, ang 5 loaves of bread og kanang 2 ka fish. Unsa may nahitabo ang pagkaon na multiply. No? Giving thanks, maka-multiply din na siya sa panalangin sa Ginoo sa ato ang kinabuhi igsoon. No? Ingon diri igsoon sa ako ang notes, ang Ginoo wala siya nagpasalamat kay naanay daghan. Nagpasalamat na siya daan sa gamay pa dayon ning daghan. No? Unsa may mga naa sa imong kamot igsoon nga gamay ra. Then gusto ka i-multiply sa Ginoo. Unsay gihimo ni Jesus? Iyahang giisa ihang kamot, ihang gipasalamatan ang Ginoo. Amen? Gratitude tends to attract the things for which we are ungrateful in advance. Balikon ako igsoon, according to Mokokoma, gratitude tends to attract, no? Ang pagkamapasalamaton, maka-attract na siya sa mga butang nga wala pa. No? Naaba kay gipangayo sa Ginoo nga wala pa gyud naabot igsoon. Pasalamati siya. Kay ug nangayo kag sakyanan, giingon sa pulong sa Ginoo i-multiply, kay i-multiply man ug magpasalamat ka, na pag-prepare og dako kay nga garahian igsoon. Dili lang usa i-multiply sa Ginoo imong gipangayo. Amen? That is the benefit of being grateful, no? Diha sa Ginoo, no? The more you give thanks, the more gani ka nga magpasalamat sa Ginoo igsoon, the less you will hunger. No? Dili ka magutman. Gani sa istorya igsoon sa verse nga atong gibasa, naapay sobra. No, naapay 5 ka basket nga sobra. No, that is
how powerful ang mapasalamaton nga kasing-kasing. No? And more blessed and full and blessed your life will be. No, daghan pag yun kaayo nga panalangin nga moabot sa imong kinabuhi sa dihang magpasalamat ka igsoon. Amen? No? So a great second igsoon benefit of being grateful is malipayon. Grateful people are happy people. Amen? We are in a happy church. That's why malipayon ta. No? Tungod kay mapasalamaton ang ato makasing-kasing. It is not happy people who are grateful. Dili daw ng mga tao nga malipayon mo'y mapasalamaton. But it is grateful people who are happy. Ang mga tao kasing-kasing nga mapasalamaton, mautoy mga tao nga malipayon. No? Ang kalibutan igsuon na puno sa kagulanan. Pangutana gani og mga kailan nimo, kumusta gani, di ba ang tubag lisod kaayo. Unsaon na lang ka ni nako pagpaeskwela sa akong mga anak. Unsa na lang kay ako ang ipakaon. Di ba? Napuno sa kabalaka, napuno sa kahadlok, no? Napuno sa kanang kasubanan. But dili na kita igsoon tungod kay malipayon ta o mapasalamaton ta sa Ginoo. Amen? Grateful person is rich in contentment. Ang tawo gani nga mapasalamaton, kontento kay na sa iyang kinabuhi. Kontento kaayo na, maski nakasakay lang nag-SUV. Ha? Kontento na kaayo na igsoon, no? Maskin, nakakaon lang eat all you can. No? Ingon ana ang kasing-kasing nga mapasalamaton na ay pagkakontento sa iyang kinabuhi. Kung unsay gihatag sa Ginoo, mapasalamaton. Kung unsay naa sa balay, unsay giserve nga pagkaon, mapasalamaton. No? Kung unsay ning abot, maskin wala pa ni abot ang gipangayo sa ginimo sa Ginoo, mapasalamaton. No? Dapat ang atong kasing-kasing igsoon mahimong puno sa pagpasalamat. No, kami gani every time nga mubiyahe mi inikabot gyud namo dayon sa lugar nga among adtuan mo ana gyud before ko mugawas sa sakyanan mo ana gyud ko Lord, salamat kaayo for broughting us here nga safe. No, sa atong pagbiyahe naabot ta magpasalamat ta sa Ginoo, pasalamat ta sa Ginoo nga nakakaunta, magpasalamat ta sa Ginoo nga nakapaeskwela ta sa maski na ay mga times igsuon nga kulang-kulang pero magpasalamat ta sa Ginoo. Amen. Tungod kay naay maskin kulang na may pagkakontento. Amen. No? So a grateful person is rich in contentment. When are we give to thanks? No? Kanus aman ta magpasalamat sa Ginoo igsoon. In all things, no, sa tanang panahon. Og sa tanang higayon at all times. Magpasalamat ta sa Ginoo sa tanang panahon, no, og sa tanang butang ug sa tanang panahon. No? Nakapasalamat na ba ka sa Ginoo igsoon? Kinsa may angay na tong pasalamatan? Ingon ang pulong sa Ginoo. Sa 1 Chronicles 16:34, give thanks to the Lord for His good and His steadfast love endures forever. Salamat ta sa Ginoo. Og ikaduha, kinsa may mga angay na tong pasalamatan, ang mga tawo pod igsoon nga nahimong panalangin sa ato ang kinabuhi. Ang mga tawo nga nakatabang sa panahon nga naata sa mga kalisod. Last Sunday igsoon, nagwali si Pastor Samtare, si Kuya Sami. The end sa iyang message, gipasalamatan ako ang mga tao nga nahimong instrumento sa ako ang kinabuhi. Usa si Pastora sa akong giteksan, but sa Tuesday na ko nahibalan, nakitaan, nga wala di ay masend. Sorry kay Pastora. No? Naay mga tao nga gigamit sa Ginoo sa atong kinabuhi, nga angay na tong pasalamatan igsoon. Naka-encounter ka tungod anan, pasalamati siya. Nakaila ka sa Ginoo tungod niya, pasalamati siya. No? Nakatabang nimo sa panahon nga naa ka sa kalisod, pasalamati siya. Imong sa leader baka ha, imong bakang mama, imong friend, imong BFF, no? Mauna sila ang angay pasalamatan igsoon. Now, before na ko ihatag ni Pastora,
Pwede ba nimong, og imo ng asawa, imong tapad, or imo ng bana, imong amiga, silingan, pwede ba ka makaingon sa iyaha nga salamat? Salamat kaayo sa imuhang kinabuhi. No, salamat sa pagpagamit, salamat sa imuhang gugma, salamat sa friendship, salamat nakasala ko nimo pero imo kong gipasaylo. Salamat kay buluyagon ko pero nag-atiman gihapon ka nako. No, salamat kaayo nga kanang maskin sige ko ka-late, sige ko talagsar ko kaapilog sel, imo ra gihapon kong bisitaon. Imo ra gihapon kong gi-encourage diha sa Ginoo. Nakapasalamat na ba ka sa mga tawo igsoon nga gigamit sa Ginoo sa imong kinabuhi? If wala pa, now is the time. No? Usahis magsakit akong dughan ba? Kana bitong naitawo nga mamatay? Dili na kadungog, dili na makarespond. No, dili na siya kabalo. So sa imong giistorya, sa kanata mo istorya, dinha na sa coffin. Salamat kayo sis sa mga panahon. Dili na katubag. So karon ang panahon igsoon mintras buhi pa na siya, pasalamati siya. Amen? So pakpakan nato atong buhi nga Dios igsoon ug ihatag nako ang panahon sa ato ang pastora. Atong mensahero. Praise God. Ang imong pag-ani is a demonstration of pagkamapasalamaton. Amen? Doon ay tulo kabuta kung giskutan la Sunday, ang pagsimba nato is a form of thanksgiving. No, pagpasalamat atong pag-ani diri, no? Sa usahay din bati-bation nga ni ata, but because gusto tang express atong pasalamat, mianhi gyud ta. Ug ang atong paghatag is a form of thanksgiving. Ang pagdala nato mga bisita is a form of thanksgiving. Amen? Winning souls and making disciple is a form of thanksgiving. Dili gyud mahurot ang atong pagsultik pasalamat, but it's an action man God. Ang pagpasalamat atong imuon nga kanang kuan ba, kanang action ba, kanang ipadayag nato atong pagpasalamat. So naay kuan kanang mga tao daw nga ang advantage sa physical pod sa usa ka mapasalamaton nga tao is ubos daw og dili daw ma-high blood. Ang tao nga mapasalamaton dili dali nga utaas ang pressure, maka strong immune system ang taong mapasalamaton. Ato pa dili dali matapdan og balatian, reduce pod og stress. Dili kay ka may stress ba? Di kay ka kanang mabalaka, no, pagka mapasalamaton. So ato ni siyang ugmaron nga kinaiya mga igsoon. Amen? No, kay kasagaraan nato usahay kung negative na, makareklamo ta, makabagulbol, pero salamat nga ang pulong sa Ginoo mo badlong nato. Dahil magpainom daw nato, i-train nato atong kaugalingon, i-train nato atong brain, no? Nga imbis magbagulbol, magpasalamat. Wala pa ko kasakay, nga dugay kayo. Lord, salamat nga nanay motor. Amen? No, salamat. Usually sa una nga mag-drive pa ko, maglisod yung ko, mag-park. So diya pa sa balay ko, Lord, salamat ka doon na yung parkingan, nga kung maparkingan karong Lord. Maglisod yun ko, labi na sa ubos. Praise God! Makakuha og kahadlok. No, pag-abot dito, thank you Lord, nagyod ay parkingan imong giandam. No? So, imbis i-negative na to, i-positive na to. No? Imbis biring dapita, atong balihon, because we are people of God. Manindog ta mga igsoon, more joy sa mga taong dili reklamador. Gusto ba ka makauban og taong reklamador? Dili, no? Sa atong panggobyerno, bisag kinsay presidente, naagay mag-placard. Bisag kinsay presidente, naagay oposisyon. Mga taong diskontento. Pero ang katawan sa Diyos, imbis magreklamo, muampo. Magpasalamat nga doon tayo leader. Pasalamat sa church, nga doon na tayo iglesia, nga pamilya, nga gihatagan ta sa Ginoo. Dili perfect family, but salamat nga doon na tayo spiritual family. So daghang kay pasalamat igsoon, no?
Daghang kaayong benefit sa pagpasalamat. So balikon ako, i-train na to atong kaugalingon nga Lord, i-control ko Lord. Imbis ko magreklamo, magpasalamat ko. Let's pray, Father. Salamat kayo ning buntaga, Lord. Padayon ka na mong nagtudlo, nag-encourage, nag-discourage na mo nga mahimo min negatibo nga mga tao. Di mahimo min positibo nga mga tao. Makita na namo daan, Lord, ang imong lihok before na nahitabo sa among kinabuhi. Aron makapasalamat mi Ginoo. God, lisod man ni mabuhat namo Ginoo. Pasalamat nga i-train mi, Lord. I-train po namo among kaugalingon. Labi na sa mga ginikanan, mga tagpanimalay, mga nagtrabaho, na mga amo. Salamat, Lord, nga imbis magbagulbol, makapasalamaton mi diha kanimo. Just Lord God, we just bless you, Lord God. Salamat sa imong heart nga nagtudlo namo to be thankful, Lord God. Hallelujah. We give you praise, Lord. Samtang nagtindog ka igsoon, karong buntaga, take time to thank the Lord. Take time sa imong pag-anhi diri. Kung sa man imong angay pasalamat sa imong pagsulod diri. Sige, take time to thank the Lord this morning. Sige, salamat Lord. Kumusta ka imong panimalay? Kumusta imong panglawas? Kumusta imong panginabuhi? Siguro negative, but still, Lord, salamat. Nga dunay something good is going to happen, ani Ginoo. Dunay problema sa mong panimalay. But Lord, I thank you. Kay ikaw magsusulbad sa problema. Lord, kulang mi ani. But salamat nga ikaw ang supplier, Ginoo. Wala pa ko'y trabaho, Lord. But salamat nga open door, Ginoo. Sa dihang mangayo ka. Hallelujah. Thank you, Lord. God, receive our thanksgiving sa imong trono, Ginoo. Tanang baba nga nagpasalamat, Lord, malipay ka, Ginoo. It glorifies you ang pagpasalamat, Lord. Udalay kun ka sulay katapusan. Salamat second Sunday of the month of November, Ginoo. Almost to end 2022. Salamat, Lord. Our heart, among kasing-kasing, puno sa pagkamapasalamaton. Nakaabot pa mi aning bulana, O Diyos, tungod sa imong grasya, tungod sa imong kaluoy, Lord, tungod sa imong provision, Lord, tungod sa imong protection, Ginoo. Dalay kun ka walay katapusan. Himayaon ka sa matag kinabuhi karon, Lord, as we lift up your name, Lord. Daghang mo pasalamat kanimo, Ginoo. Daghang muhatag o mapagdayeg kanimo, Ginoo. Imbis reklamo, Lord. Dalay kun ka, kusog nga palakpak among ihatag nimo, O Lord God. Salamat tayo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat, Lord. Hallelujah. Halaykon ka sa walay katapusan. In Jesus' name. Ang tanan mingog, amen. Kapanglingkod mo, Mike Son.